Kabalo ba kamo nga si Colgate gahatag og 50% ngadto sa Ginoo sa tanan niya nga income? Apan ang wonder, wala siya mapurdoy. Hinuon, gipalambo sa Ginoo pag-ayo ang iya nga business. Mao kini ang mabuo nga istorya mahitungod sa struggles and success ni Colgate tungod sa grasya sa Ginoo. Adunay isa ka tawo nga si William Colgate. Siya ang founder sa famous and rich nga Colgate-Palmolive Company. Pero kabalo ba kamo nga ang isa sa best secrets niya sa success sa iyang company dili swerte kundi tithing? Yes, tinuod ka na. Sa dihang hapit na siya mamatay, iyang gibutyag ang iyang pagtuo nga ang Dios mopanalangin kaniya kung muhatag siya sa tithes. Nagsugod kini nga istorya sa dihang teenager pa siya. Ang iya nga papa usa ka farmer ug gahimo usab kini og kandila ug mga sabon. Apan ang ilang business failure. Tungod niya na sa diyang 16 years old na siya, niadto siya sa New York City para mangita og trabaho niadtong 1799. Ug sa dihang nagbiyahe siya, giingnan niya ang captain sa canal boat nga nag-travel siya kay gaplano siya nga maghimo og sabon sa New York City. Ug ang kapitan nag-advise kaniya. Niingon ang tawo kaniya, adunay usa ka tawo nga maoy manguna sa pagkatigbuhat og sabon sa New York City. Pwede nga ikaw kadto nga tawo. Pero ayaw kalimot sa kamatuoran nga ang sabon nga imong gibuhat gihatag sa Dios kanimo. Tahura ang Dios sa paghatag sa unsa man nga imong maangkon nga abot pinaagi sa paghatag sa ikanapulo sa tanan nga imong madawat. Nabati dayon ni Colgate ang kadasig sa paghatag sa ikanapulo ngadto sa Ginoo. Kinasuta niya nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanan nga iyahang nadawat. Busa, bisan gamay pa lang iyang sapi, nihatag na siya sa Dios og ikanapulo. Og nabasa pa gyud niya sa Malakias 3:10, dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon didto, sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Apan hibaluik kini nga kung muhatag ka, dili dayon ka mulambo dayon, muagi pa ka sa daghang proseso, mapakita mo sa Dios nga ikaw ang ayan sa dako nga gasa. Niadtong 1804 sa New York City, nagtrabaho siya sa isa ka soap company para sa usa ka soap boiler para makatuon unsaon paghimo og maayo nga soap. Dito nagkatuon siya og daghang pamaagi sa paghimo og sabon para sa paglambo sa iyang business sa umalabot. Human sa daw ka tuig, nihunong siya sa trabaho ug nagtukod siya iyang kaugalingon nga business sa starch, sabon ug kandila niadtong 1806. Og dito na nagsugod ang hinay-hinay nga success ni Colgate sa iyang nga business. Gipalambo sa Ginoo ang iyang nga business ug nakatukod sa daghang nga factories. Gibubo sa Ginoo ang iyang mga pabor kang Colgate. Nahimo siyang sapian na ilang nga buutan manggihatagon ug maalamon sa Amerika sa ilang panahon. Unsay rason? Kay gipahimuot ni Colgate ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ingon pa sa gatuon, si Colgate isa ka tither. Gahatag siya sa ikanapulo sa tanan niyang kita sa sabon nga mga produkto. Ug kay nakita niya nga ang Dios nagbless kaniya, iya kining gihimo nga 20% ang iyang hatag sa Dios. Gibless siya busa, gihimo niyang mas taas. Gihimo niyang 30% ang iyang hatag sa Ginoo. Ug sa katapusan, tungod kay nahigugma pag-ayo ang Dios kaniya, nga gipauswag ang iyang kumpanya, gihimo niya kini nga 50% ang iyang hatag para sa Dios o para sa work sa Ginoo diri sa kalibutan. Human sa iyang kamatayon niadtong 1857, ang kumpanya niya gipanguluhan sa iyang anak nga si Samuel Colgate. Nagsugod sila baligya sa first toothpaste nila og nahimo na dayong number 1 toothpaste making company sa tibuok kalibutan, ang Colgate-Palmolive Company. Now, unsa may mga lessons nga ato makuha niani? Unang-una, dili bakakon ang pulong sa Dios. Kung magatanom ka og gagmay, magaanig ka og gagmay. Kung magatanom ka og dinaghan, magaanig ka og dinaghan. Busa hatag sa Dios nga malipayon, kay nahigugma ang Dios sa malipayong nagahatag. Dakong panalangin ang ibubo sa Dios sa mga tawo nga gahatag nga willing, malipayon ug joyful. Ikaduha,
Wala ko nagtudlo kaninyo karon nga tanan nga mohatag og 10% sa Ginoo makaangkon og $65 billion nga net worth. Ang uban gipili sa Dios para mag-handle og great riches para sa dako nga mga responsibilidad. Pero ang uban gitagaan lamang sa Dios og gamay nga kadato, gamay nga bahandi para ma-meet ang ilahang mga needs ug needs sa mga silingan nila. Ang uban gipili sa Dios nga mahisama kadato ni David. Pero ang uban ginapili sa Dios nga mahisama lamang kang Gideon apan pariha ginagamit para sa kahimayaan sa Ginoo o paghatag sa panginahanglan sa uban. Ikatulo, hinandumi kani, kung muhatag ka sa Ginoo, ang iyang gihigugma dili ang imuhang offering, kung dili ikaw. Ingon gani siya, God loves a cheerful giver. Wala siya mahigugma sa money. Nganuman dato naman sa daan. Wala siya manginahanglag tithes para mudato pa siya more. Siya mitag-iyaan ning tanan, dili ba? Ani lang, kung muhatag ta, mahigugmang Ginoo kanato kay usa man gud kana kadako nga expression of love nato para sa iya, ha? Di ba? Sa kung muhatag ta dapat malipayon ta, ha? Kay ang Ginoo nahigugma sa malipayong maghatag, dili kay nahigugma siya sa hinatag, no? Ang iyang gihigugma ang gahatag. Ikaupat, nahimo nga manggihatagon sa Colgate tungod sa grasya sa Dios nga gibubo ngadto kaniya. Gitagaan sa bag-ong kinabuhi, bag-ong kasing-kasing ug nisubmitar siya niani. Busa, to God be the glory sa life ni Colgate. Ikalima, ang paghatag sa ikapulo dili kini siya obligasyon sa mga tumutuo sa bag-ong kasabutan. Pero pwede kini buhaton. Dili lang kini tulumanon. Nga angay gid buhaton nga kung dili mo mabuhat, matinonglo ikaw. Abi mo makahatag ka og labaw pa sa 10%. Pwede ka mohatag og 50% sama kang Colgate. Sa dihang tigulang na si Colgate, wala siya gahatag sa ikanapulo ngadto sa Ginoo. Ang iyang ginahatag 50%. Kung gahatag ka sa Ginoo og sapi gikan sa imong kasing-kasing, kana makalipay sa Ginoo. Apan kung muhatag ikaw nga gabagulbol, kay dili ka willing na pugos lamang ikaw, bisan pag 10% kana, wala kanay panalangin gikan sa Dios. Wala kay maani niya na. Ang Dios nahigugma lamang sa malipayong maghatag. Wala siya nahigugma ni anang tao nga sige bagutbot. Busa hatag nga kinabubuton, hatag nga malipayon, hatag nga madagayaon. Ikaunom, si Colgate gahatag og 50% sa Ginoo, apan wala siya mapordoy. Kay gipalambo man hinuon sa Dios ang iyahang mga buhat. Hinundumi kini, dili ka ganse kumuhatag kag dinadko ngadto sa Ginoo. Hinuon kana usa ka dako nga ginansya.